Ay, unsa man to? Oh. Hello, nanami diri mga bay. Ay, video na video. Kang kuan Daddy si Rizal. Pwede ni may capture bisag ng video. So, ito mga bay na ibulak sa bougainvillea. Di man pwede mo kuan diri mo. Nara ang fountain mga bay diri sa Luneta. Nag-sunset pagi siya. Dayon to ara si Daddy si Rizal. Dora, ubos sa flag. Among atuon. Nara ako mga planglang. Ang lubi, gaksa. Gaksa ang lubi, gaksa. O, dito na punta. O, gaksa, gakos kami dito. Gakos kami dito. I-capture, kani lang gamita ba yung kani, pinduta kani. Kanang sa ibabaw, ayaw lang hinapin ng kuhan. O, kana lang sa ibabaw. Mana? Capture. Sige, go. Tara na. Sige, let's go. Let's go to our dad. Yara ang fountain mga bay. Fountain diri sa Luneta Park. Nakalaag ra jud si Inday after how many years? Kani na gid sa Luneta. Live na. Oo, dara. Live na yan? Oh, video lang. Akala ko. Oh, hello sa Mudia. Hello. Hello. Tut. Taga-asa ka. Ay, sorry. Taga-asa ka, Nay. Taga-asa ka. Taga Dapin-Daplin. Charot. Oh, dara. Dayon, mga ito namin dito kang Daddy si Rizal ko. Ito namang itlog. Daga namin Bisaya. Ay, hello ninyo. Asa man mo sa Bisaya? Sa Cebu. Ay, hello. Inday kabkab for senator. For senator, oh. Inday kabkab. Oh, hello. For senator. Sige. Hello. Oh, dera mga bay. Picture daw. Oh. Picture. Diribay. Ikaw yung picture, may katong puti ha, capture sa itaas. Okay, si Inday Kabkab. Nalimot mo ni Inday Kabkab. Panahon ka taray. One, two, three. Na-capture, bay? Yes, bye. Sulot ang tulo. Okay. Mahila ko katawa. Tawa. Alam mo pagkatawa na mo. Wamoy mga uyab-uyab katakbo. Ariasta. Dagan na ta, it's a tie. Oh, diara mga bay. Salamat tayo sa mga nakaila. Sa mga wala kaila, magpalaila pag senador. Diara mga bay, makitaan din yung mga naimakabit diri ron sa video. Bantay lang gid mo. Oh, diara may mga bay. Kitaan din yung mga kabit diri ron. Bilabis Daplin. Dito ta. Dito ta mga bay. Dito. Ha? Asa? Wala nang mapa, bay. Gitangtang din nila sa entrance. Hindi mo nagkuan. Hindi, daanan ni sa una na nila siya. Nagi mapa diri. Wala. Lagi. Magkagipalit ako. Katong kay kuan. Lako. Napa sa unahan ato, naagi lagi. Napa, mabay pag-agi na ko sa tree. Nakita pag mapa. Diara may mga bay. Ayun namin kang Daddy. Si Rizal. Oo, diara. Hi, so diya, gipaningot tagmayang taon, oh. Unsa na kang Natantangan siya bilbil. makaabot ani sa balay nato mga alas 10 na, alas 11. Sa akong cholesterol 100 pa. Oh, nakuha na 80. Congratulations. Charat. Dara. Nindot ko yung sunset ba yo? Ikaw man, dito rin.